Kaya sakbay nga nagbaling kami nga entertain ni Apo. Nagbaling kami nga pabuya, pakatawa kada kayo. Sakbay na dayta kwaraw. Adupay Apo ti inak-applyan mi nga trabaho. Oh, kada kita nag-apply dito di kay madisdismaya. Oh. At daman dagiti pan nakapaay nga ay saus no malagpasan nyo dayta maya. Oh, oy nakasi nga talaga nakatukad na dagita rigrigat yung gamsya. Oh. Titalo nga nag-apply ak nga trabaho awan pimma sa kanya. Siguro ka Bagsak namin. ulitan. Talo ti inaplayak bagsak namin iti interview. Sak ti agap-apply ah. Si kagap apply di apply ang tinabagsaking ka. Bagsak no nagmamadi ti damdamag na kanya. Naguray ka. Kasano dayta? Si ka nga nag-apply. Hangabi masya di in-applyam kang ka. Hanga road Umunang in-applyan man niya. Makati. Mga di Metro Manila. Metro Manila dito Oh, na paiso dito. Oh. Nagita dak biodata, Bayodita siyempre. resume, Resume. interview. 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 Mo in-interview na ka. What is your name? Salvador. Siyempre. Oh. Tell me about yourself. Oh. Nagungita ka. Anya kayo mantan ko na. Oh. At ang araw di biodata kas kada resume ita ibagayo manin nga tell me about yourself. Pinanawa ka. May salpa. Apay. Samdam agad na naman ibaga ka panggap tabagin. Ay kasjay. Apay basta di bayodita da jayen. Ay, Ay kagistorya ka mo basit ah. Ay kasjay. Ay tungmang alakay. Kamalian. May kadwa. May kadwa. Ah. Oh, kasta man ay. Oh. Hmm. Interview. Interview. Oh. Oh, nyati ko na na. Kanya ko na. Inted ko di resume. Ay, tamagan naman ng datuhin ko naktak. Darakon ka na. Oh. What is your name? Salvador. Ako na ka. Salvador. Oh, you have a very nice name ko na na. Oh, nakapasahan ko na. Oh, nagan bailaan. Medyo bigati na. Oh, hindi ko. Tell me about your asset. Kuna na kita eh. Asin. Oh, di Magdarak pinanawa. Apa nga? Inayapan na. Mr. Salvador, Come here, come back. come back here. Oh. Yes, sir. Kuna ka. Oh. Why you going out now? Ah. It's not yet finished your Interview. interview. Sir, you're telling me what is my asset? Yes. I have no asset because I'm not a police. Kuna pinanaw ako. Awan lahat na nagkapay matautak mang. Papay, mali. Nagkabalita nga raw. Hamulan na awatan. Manay. Why? Apay, yan niya tigil na nga sa winaya day. Asit. Aday, anya di adakan ka nga mabalin nga pagsayatan ko ma. Anya ti, basta. May itulong ko, kasjay. Oo. May katlo. Oh, may ikatlo. Oo. Oh, di may ikatlo. Kasjay manin ah. Oh. Interview. Oh, interview. What is your name? Salvador. Nagalas tanagan mo ko na na. Uray ka mo sir, naka-judgmental ka mo time ko na. Ah. Nagan pa ila dito, ng trabaho, anyo mo ko na ka. Ah. Oh, di ba? No, sige mo. Tuloy. Anya nga ti may contribute mo dito akumpanya. Una na. Di magdirak manan, pinagungta. Pinagungtang di aging interview. Ako na ka. Nya magtan siya, nagbibiro kang ti trabaho, inya i-contribute ko, awang arong kwarta, ko na ka. Sabahan. Apa ya? Anya ti may contribute yung amyan to ti may itulong mo yung kumpanya kahit nangasawa. Ay, kasjay di kahit nasa wine. Abak ka ah. Apay? Na minsan lang apply ko na ala ah. Imposible. Ang kanto pa nakagraduar ti grade 1, ibagang pinakaalakan ti kwan. Oy, hanap Professional mo. nagtagtagi ba si tay? Apay? Awan ti mga alakan niya, mga nakamamatay. Maminsan ka lang na interview na alakan. Na minsan nga apply, na minsan na sa lugsog pimasaha. Imposible. Apay, ano ti sweldo nga ro dita? 35,000. 35,000? May isang nga trabaho. Anya nga, apay nga nakapasa ka inya nga trabaho dita. May sangal sa lugsod lang sinong bata. May isa nga sa lutsod. Oh, Agure ka, nag-apply ang ayang nga may tanang alak nga dagos. punira riyan. Punira riyan, nakapasa ka. Why? Sa bagay, kasla ka bangkay. Saan nga day Ay, saan ka day? Agure ka. Maminsan lang nga sungbat, may sa Sa lutsod. May sa Nakapasang Why? 35,000 monthly. Yes. O, inya nga itimbagata magkingga. O na di manager. O, data. Kayat ko data. Anya ti aramidam tapno matulungam daytoy punira riyata yaw alumong aw ken tumuras. Una. Punira riyan ang ibaga. Hoy! Ay, posible. Yan yung sumbat mo, na ibabay ka siguro dita. May sila kasukmat. May sama sa yan yung sumbat mo. Pumatayak iti tao. Uy, mayat dayta. Sige, una na. Papingay. Umado ti. Customer. Ay, no, ngayon kabutbutan ka kaya mga kadwa.